Haguan na po na ito kinulit. Wala man dyan ninduaw si Don Kinchin. O lagi, ganihara kita direct sig trabaho ba? Sakit na kaya ko ang kamot gali o. Sigar man to sa iyang mata, oy. Wadyo mihataw, ultimo snack na lang ba? Puya po kay aning inani, oy. Kasalanan mo naman lahat yan eh. Anak may mga nindot kayo, may kining duha gyud oh. Diri gyud kini si Budoy ug si Michael gyud. Ay, siyempre, boss. Kana akong ganahan ra. Kintoy. Sayong. Sa man, boss, taon ba? Awag ka sa mong pangalan. Surtihan naman kawan. Kamong duha no? Solo. Isa man mo gikan. Ay, ito boss, may buhat boss. Buhat. Nga wa pa kay ko kasugo ninyo, wala mo gibuhat. Digi pa nga lang gipang kulit. Ilang gipang lugit. Kami mo gahakot ato. Naghakot mo sa kuan. Gitabang sa ato ba gitabangan ninyo si Michael ug si Matik na boss. Budoy. Oh, ditabangan pud mi niya. Nagtinabangay mo? Oh, helper. Very good ninyo. Matik na og mutabang mo la. Tabang mo sana mo. Okay. Bantay bitaw ha. Sige kay kanang kuan karon kinahanglan ng kupras mahumana ninyo karon kay ang sunod dapat mo sunod buhaton nga pirti kayong kabalo mo pirti la para kay nga mga kalubinan no. Kita man na no. Kalubinan niya. Moabot pa ta sa kong mga kahumayan karon. Unya didto na to padayon ta dito sa tong buhat kay ang duha naningkamot na nang duha og kuan. Naningkamot na kay na sila silang mga buhat. Keep up the good work. Keep up the good work bitaw. Ana. Yan nakabalo na gahon sa kuan nata. Tabangi to ninyo si Mikey og si Budoy. Kay para mahuma na to. Kay kato si Luida ay man to yung isa ka uban si Luida. Dito ay huy dali. Bago ni ron. Dali ba? Ako sa tuwan boss. Ato sige to ka. Napasa dito lugayan kay pagdalian na ninyo yung buhat. Meanwhile, sak ni mo. Kupras diri o pati manggahi ah. Sakit na ba kayo kung kamot direct dilugit? Asa po ka kita kupras na humo? Opo lagi. Buwan na lang kay trabaho man. What's up, guys? May kay unsa na uda? Unsa nang trabaho? Tama lagi mo dire, nagunsaman mo dire. Patabang mi. Ambot ni Don Buskinsin nga. Ngami gibuhat dito patabangon daw mi dire madali. Grabe naman po na si Don Be. Asa man to pang lugit? Wala gyud hatag nga snack si Buskinsin. Wala. Dagan kita buhatonon niya. Amuha oy. May lar man na manugo ng amo kabalo mo atiman siya ang mga sakop. Kumapuno na bitaw ko ana mo hawa ko aning iyang kuan oy. Ay kumapuno kaya ko. Gani. Kani atong ipanglugit diri ako nang ihapak siyang naong hinuog na. Gani. Dugay na mo lagot ato kay sige rag sugo. Dili kabalo mo atiman. Asa ang panglugit dire? Mangita dia. Lamoy, sakit yung kamot. Kahit pagyuta dito. Bagko mo gay na gitar dosan. Sana man na? Oh, very good. Jamay na lang. Humana boss. Mana boss, wala na. Purot na tanan og lugit. Okay na. Okay. Pesos. Very good juice po ninyo. One eternity later. Hawak kamay, di kita iwan sa paglakay dito sa mundo. Meanwhile, Kabalo ba mo anong lakas kay sa ni boss? Sumana. Sila mo giuna, sila mo pinakaunang trabahante ni boss ano niya. Butan na siya sa una. Boss mo sip-sip man Nya, karon mo gani niya. Karon puron na tapulan ni ginaabot na dita. Kusog kita mo trabaho. Sabi. Katong tulo na bagong gi-recruit ni boss ba? Mga iya mga kayo eh. Uy, mga kuam kay tugod, mga tapulan kayo. Kato bitaw si Kintoy. Taas unta siya pero ay iya lamang agi oy. Bungkat kayo patrabahoon perting gahi ah. Mo gani. Ay, kabalo ka ana siya gikan sa una. Asa man day? Kana mo ko siya sa una. Dili na siya mahimo trabahante ni Buskinsin. Ug wala na malabyo ni Buskinsin kay paglabay ni Buskinsin, nanguhit man na. Boss, ya kung peso boss. Ay. Manglimusay na sa una. Ay siya. Ug kabalo bitaw ka kana po si Kintoy. Oh. Di ba pution siya? Putiyon. Dato na sa una. Ay kanila iyang papairo kaayo. Napurdoy. Dagang kigbayi. Di ba basta dagang kigbayi, abim biyan nimo lucky jud. Ay ka, bayot mading na. Bayot. Mamayutay dai siya di ay. Dili, bayot siya ba? Bayot siya. O kato iyang mga kwarta giurot niya pang laki. Ay. Bayot di siya mo rin na pobre siya karon. Mao din ganiya, nag-obserbara ko niya, sige tutok nimo. Nadakan guro to sa imong ilong. Dili oy. Basig sa imo ato sa ning tutok, naglapos lang ang pananaw ba niya. Kabalo ka ng mga bayot nga uso kinamuha ng mga kuno basta mga Kato si Kuan, kato bayot si type sa mga gwapo. kato si Luida. Loida. Ay, Katisngi lang mga agi. ay alangan. Rugby boy mo to sa una nga kabalo kay nagsuyop niya nga na.
Wala man. Di mo na sige tisngi. Ano ba? Rugby boy. Di man ana sige magtisngi. Banto ra day si tisngi oy. Kato po si tayong bitaw. Mm. Sa tinuod lang kana siya. Injik na siya sa una. Injik din sa di ay. Injik pud karon. Ngunya. Kana kartaan po kay na sila. Dayon. Ano na pobre man karon? Alangan, kini lagi kana si tayong, di ba mga negosyohan ng mga injik kay. Mm. Kan biya gid na mga negosyo bigid na ila. Negosyo ka na maligid mga kuan diya. Dayon. Kani lagi yang gi buhat niya na kuan. Sige utang, sige utang. Amo rin na puro. Nya kata kay makadungog niya sila. Tara na. Ano tawa-tawa? Tanawa gud na eh. Sus mga luyat lang yung agi mga dagko manunta. Ay alangan. Ikaw do kunoy magtubo nga wala na sakto pag alima. Kana mga kuan man mga tawana. Tanan Mga lubay kayo. Saban ta ni boss ani. Sen saban. Ato ning tripan. Si tripan na to nang tulo. Sila sige sige. Tawag si Kintoy Kintoy. Pakito na kong magic. Kintoy, kintoy. Ano sagot? Saman koy. Sagot. Ano ipakita na magic ba? Udluan ti ka para ikuan pud nimo yung boss ba. Yung saman. Magic. Magic ba, magic. Saan na? Mudayon pa ka mulupad ni. Kaya paghapak nimo pag lupad. Sundo nimo kay para makaakuan di ka sa buto ba pag buto gi. Apak. Mudayon. Unsa man to? Sweeties. Buto ka sweeties. Buto ay. Buto. Ay, kuha na to lang kuan. Ikaw na to dito. Yan, sila Luida. Ikaw balo. 5 hours later. Ay, kadugay biya atong mga tawahan na. Ay, purbida yun. Intoy! Lida! Sayong! Ke! Budoy! Oh, saman, Doy! Kaya akong giasahan na ni si Budoy ko si Juan Boss Budoy Kinjen. si At your service, Boss Kinjen. kita mo mga tulbinaan na to no. Kita kay man buta. Mao lagi. Ke, amang nang ke. Ayo ni di ni mao. Ke, Aman boss. kanang mga kalabinaan na no. Ako nang ipaputol tanan. Kay ato nang pabuhatan og golf. Wow. Golf course ba? One time man ang golf. Kato mana mo. What? Golf man na? Golf ba? Golf ko na nga dula ba? Kabalo ka nga hay. Kuan gani mayaman na gani si boss. Kinsin doon. Ayun ka to. Kato no, kakita mo anang nagkuan dira. Nag mga piting lapara kaysa akong mga kalubinan. Dihang lugar diha ta mag putol ug mga dawa. Kaya ako ana piting daliar kay mo putol gyud ako. Sa unang panahon, itong gamay pa ko. Giana ra na ako nagguna. Kamu ha, dalian na ninyo guna ha. Kamu kay naman mo kon. May mga marites diri siguro. Kinsa man tong marites kaniya? Ikaw, unsa may marites ka? Ay, nakoy nadunggan ninyo, nagsige mong tabi. Dugay kay mo nabot. Gamay gyud. Agami ah. Sige na, ngay bisugdan na nato na. Tara. Na to. Ay, na.